Patay, mau mungkin aku berkada, dulu nak bodoh email ba? Ading kag email. Hoi, nggak ada ojek kok, Nah, oh di. Cuman, cuman, jauh lagi email siya. Bukan, karena, wih ba, belum lagi lagar itu. Aman, pagkong ngabuk, dukbuk. Pakai lu. Lah, tara, bisita ta. Betul lah. Grabe, terus kesini ko. Sige. Bakit? Napasig stricto ka na yung mga papa. Ay, kabala ka, ako bahala na. Hoy, ano na tabi akong anak? Hoy, nunggu ko yun ako bangun. Wala isang baba naman ron. Patay, papa. Lah, dapat si Bayaw. Sama berangkat ta. Ayo, kau bala. Ha? Kau bala na. Apon kon. Ito akong anak dahil. Ngapan Bayaw? Galay kanyo. Ito mo ito anak. Ya ba maluoy ka? Ayo kon, bata pa ko kon. Bayaw, Bayaw. Mulay mo. Gusto pa Bayaw Susan makalimutan mo, Bayaw. isa. Ayo kon, Bayaw. Ha? Dapat ko dala rin ko no. Ay, bitaw-bitaw na. Palipay ba, palipay. Tara, may naday, dugay pa. Tara, tuloy. Oh, sulod mo ya. Sulod. Talaga yung mga lalaki ang anak. Magpagawas na rin. Pangbukuko na ito na. Ngaki ko ba? Ila na rin mo papa na break. Isa man ko yung anak mo. Gwapo lagi na. Hoy. Ganit din eh. Ano man manang? Anong ganan ni paman? Bisita mo sa ang anak. Agi sa kawahan. Si Mandalang ma! Si Mandalang! Ay, manang kayo, manang! Tama na lang! Bata ba mo? Ay, manang! Ay, manang! Bata kayo, manang! Taas ko lang! Ulit tayo. Ulit. Di na kong balik na eh. Halag ka! Naunsa man mo! Sa Ay, man manang mo! kayo! Di mo na mga punta! Ay! Muli na may balik na! Tagay pa ito anak. Hoy! Patay! Tane! Doon mo talaga, basang bago na mo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?